Yun. Ang merkado agkuan. Prutas guys, o isda na tilugon. Sabon ba? Tinamalit po kog bangos na kanang hiniwa kanang hiwa na kanang para sa Manila ba na prito na lang. Yung prutas. Yung saging na prito. Pantimo. Pinya, grapes, pakwan, yakult. O isda na tilugon. Tawag nilang diri sa mga tilugon ka na para sa mga anak, mga nanay sakit. Dami din na isda o. Tilugon ko rin para sa mga karamdaman ba. Timo ba ito? Napoy binangkal, napoy palit ang binangkal. Ah guys, binangkal. Palit ko binangkal guys. Donut din donut. Naputol na malagyasan ng usana. Gara binangkal guys oh. Lolo. Naman dahil kawat o pag hindi ka forma. Sino? Di pagyan sa kube, basa kayo singok. Hi guys, magandang hapon guys, manimo ta. Ngan guys. Kanarang saging ako agad. Danggi palit guys, binangkal. Inja. Insumada nga kananay pan nga munggos kuno ni siya palaman. O donut, isa na lang may nabilin kay kita na ni Giyo. Si mama na ikatabi dito sa tindahan guys. Kaira na ninyo makitaan kay nanadjak po dyan sa ijang kuwan tindahan. Sa kinsare ka istorya. Nanganta guys. Hapon na guys, alas 3 na. Oh, palo eh. 5 minutes pa para mag alas 3. Kalami sa saging. Nagkakagiyo man na kagi. Namikis binangkal kita, buto yung mayong binangkal ba? Lumungkag. Izun-jun, di pa siya makabiyahe. Okay. Napa siya nagatubang dari na ho. Nadagan kanyong salamat sa inyong suporta guys. Matalikod din mo. Ang kabilang buhay. Buta na ko dahil sa mga kuhan ba? Para diretso na lang ko na niya. Ganing. At hinugasan daan. Okay. Diba lang magtusik-tusik na siya kaon. Hugas na. Kasi kaya wala naman siya ikuan. Wala buto ba kanang wala ikuan. Liso. Hugasan sa natudan guys. Para hindi kaon na diretso na lang. Di na mabugas-ugas. Ibutan na ako na dahil mga tupperware. Nagbugas guys ako na yung kanon. Pag-ibutan sa tupperware. Para hindi kaon niya, yung kaon siya. Dito na lang kaon, wala na ikon-kuan. Hindi na. Kani. Hindi na mga sugas. So, wala niliso guys. Kaning kuha nag-grapes sa mo po niya akong gipalito naging adlaw. Nagapang dalaw. Kayo? Kami. Nasuki nga lang ito na akong putasan ko niyo. Grapes set. Nakabalo na mo si paliton. Lutang sa ref. Sa ini pinya guys oh. Di man kuan sige jeje ni guys, di man wala sige bati na pangato. Yung man katul ko ni sa kuan, ang pagproboy ko man pod. Mo po sige bati. Inani raw gipalit guys, una nang pamalit og prutas mga tibuok. Di pwede guys kay usahay di man niya di ba dito tarang hutdon kay makuan man ang uban, madaot man. Manong akong gihimo ron palit ng kuguan, palit ko kanang hiniwa na ba. Inani palit ko kog balig 1/4. Oh. Dayon kanipod hiniwa na kaysa unang palit og dako kay dugay na after mig nay usa ka bukinani na sayang kay madugay kay siya kay kuan.
Madaot. Karya ko butang diri. Gamay ra man yung pinya. Karya ko yung balindrio. O, di ba? Sakto rin yung pinya. Pastilan kami tahaka. Prepare na agkuan. Tuh. Ayos oh. Mura magsingir. May singir diri guys sa paminawa. Oh. Asa ang ngita na? Oh. Singir. Katunga na sa atong karon guys. Mati butangan ni. Para ikaw niya kay uman niya kao kanon ako mapakan nani. Mo may gingon sa doktor. Nang magkaon ko magpakanon ko ng prutas. Kuan daw pagkaon guys, aron may gasto ba? Bayabas, mansanitas, nginana ba? Ng granada. Umay na diri. Tuloy lamang pod. May pagkaon guys ba mga kuan, mga prutas na kanang native ra. Native ra na prutas, may pagkaon, luoy lamang pod. Tiyo. Wang kasi Madira. Tumingan guys para magkaon lang siya, di na mag iwa. Ukab na lang sa rin pagkaon. Diba guys, sakto ba na yung game mo guys, dili? Di na maglisod ba? Di na Tagalog pa, di na mahirapan. Di na mahirapan sa kalisod guys ba? Sa Tagalog pa, di na mahirapan. Madali na lang kainin. Huwag nang pahirapan yan. May sakit na, pahirapan pa. Tagalog, tutig na mura matag sa Manila. O si ayos. Ito sa ning kani aton itago balik sa plastic. Limpyo ni guys, namalit yung plastic na pangbalot og mga sobra. Hindi na mga tinangtang na yung butangan kuan. Limpyo ni malit yung balik sa ka kuan, tago sa nato ni. Kaya wala man may atong kuan guys, pangato guys tong pang prutas gid ba, kanang pangbalot yung kanang pangputos yung prutas ba, wala may ato. Nani ra mo pang putos. Sandubag. Tawag nila sandubag. Ano yung itawag yung sandubag? Di man ni unta sando, di man pud ni bag, plastic man eh. Nganong gitawag og sandubag? Kani pilosopo ka. At ni butang ay dagan nagitag istorya da. Ni butang ay. Dagan na kay istorya da. Napay apple dire guys oh. Napay orange. Wala na nako hiwa guys kay madaot man oh. Napay mga orange apple. Kasuway ka kong hiwa kay mulagom. Napay yogurt. Oh, yogurt. Oh, ato nang kuan dire tago na nato ni. Prinig ka rito ni sa kuan. Dili na magkuan ba? Di ba? Podriyo po. Kani mga soft drinks ay dili ni konsumo ha sa tindahan na para bigyan. Ang mga orange oh. Kapay dagang orange wala na akong paniti guys kaya nakasuway may itong paitan. Malain man yun ang kuhan. Nay, para inikaon niya kanang apple, hiwaon na lang akong mukhaon siya. Okay na guys, update ba? Kumbaga. Salamat guys sa nag-sponsor sa prutas ug mga pagkaon ni JJ. Salamat kayo ni Ate Jane na nag-sponsor sa mga prutas ni JJ kada adlaw. Ngipos na ta. Hindi pa ko isdang limpiwan guys.
limpyo na bukan ni guys. Oh. Kuning yandam daan kay aron ning inyong kadlawon. Magluto na po si Chef Jenjen sayang munting kusina panisda na kuan kuno na guys kanang nila pa isdang tilugon. Katupang gipalitan ni si nanay. Kung sa man klaseng isda dong, kung kanang fish na isda. Kajak ra. Kung kanang isda na dili maka bughat na ya kay ang ako ra pakanon kay kuan pasyente na ko gikan sa ospital. Siya kiri dong kiri. Munay gitawag do na tilugon. Sa guwago ko sabot kung sa tilugon, basta niya sa tilugon dong para sa mga di mabinat. Niyo ra magpugkok kaniyo. Sa isda guys, nakalimot ko sa gingon ni nanay. Kini bangos. Nalala ko nakita mo ko guys sa Manila pa may guys may nani ba malit mi ginani din among babaran og tanang magtuyo og suka din butay kalamansi din ikaw prituhon pa kalamia makalimot kasi yung pangalan oy. Kuya oy. Dali istorya way lihok. Lihok na ta. Kaya naman ko mag-vlog guys. Gusto naman ko kada lihok na ko ako ng open ng camera kaya murag ay sige hindi na makay na ko pa-vlog na ako naman kay mag-vlog. Ganado na kay kurunda. Baba, kung mo magkuhan ko mga prutas, ka-vlog na ko. O magkuhan ko sa plato, ako nang i-vlog, asa mo na mangita. Ganado na kurunda, delikado mo mo na kong vlogger na eh. Masan libihan guys, kaya puro na tayo istorya nila. Puro na istorya, way liyok-liyok na. Review sa ta. Okay, para makalingkod kong kadyot, marag sakit na akong lahi na gining idalidaran ta kayo marag sakit na kayo atong kanta sa Tagalog pa balakang ba sa Bisaya ba hawak ato ni pagpasan kaya ron makalingkod na ta ato ni habang naglihok ang baba naglihok ang kamot para ba luhumanday ng trabaho ilisod mo kayo maglihok ang atong baba ang atong kamot nagunong, aguroy ang trabaho ni mahuman. Ako man yung timplahan guys, timplahan ako ni kalamansi. Luwi na mga kapanan ni guys, kanang bangus ba na butang ng kalamansi. Lamig kayo, lamig pa sa asawa. Ay sawa ni singit ha. Lamig pa sa asawa ni bangus. Basta timplahan o kalamansi. Ito ra, saba guys. Pagmutsat mo din, lamig pa kunong bangus ni mo din. Di na niya tamigo. Simutin na kayo guys ha, kasi pinanganak kong ganito. Pinanganak kong kalog. Wala sa gripo eh. Basir na kong. Wala pa kayo kasugod ng paglawan. Wala pa kayo channel, anay basir. Ay nako. Anak pa jod. Tawa-tawa lang tani guys si Lolita. Lolita. Sige dito basi hilak na po. Kamihilak na siya palit guys. Na kuan siguro sa iyang among baby ba. Sama dawaton naman din nato kay hindi man siguro pa amo say kuan siguro siya mo kuno na. Say masakpan ako maghilak sa say guys. Takatawa na po rin sa say may pagkatakatawan ako pero kabaw kong sakitan yapon siya munang say magkuhan siya guys gahilak na siya nasabi lang kay may purpose ang Panginoon yung say guys maging hinok-hinok blangkong nauna ba ako rin na siyang lingaw-lingawon so maluwi po muna naglimpyo guys so puti na kayo ato na ning tangan na napog ko ani marinit na ako guys gali na po buto kanina po sunod muna ako ibabad guys may misito nagilak-ilak sa guys nasakpan man ako no hindi na siya magpakita na ako na magkuhan
Hilak. Masak pa na ako ng ilak. Hindi siya makadawat talaga guys ba? Tabo niya ba? Pinuktok siya guys sa magtatakilid. Sabi na kung sige buhat, nakahilak na di ay. Naluwi ba ako guys? Hindi ba pwede na siya mag-goal kay bawal ba may stress? Hindi ba makarecover ba sa mga kuan? Pero sa mang hindi mo din namalikayan guys kaysa sitwasyon. Ako na siya lingaw-lingawon. Sa punsala ko muna nagkuha para makatawa lang. Kuha lang tas Ginoo ba na ato kaya po makaya. Kaya rin na to tanan, kaya rin na mo tanan. Namura na ang po sa Ginoo. Munang habang si tag-istorya, timpla na po tani, timplahan. Kaya para ugma, ako na ning iprito. Ugma guys, ako nang pakita sa kuha ng lamig ini. Ano yung marinit daan para ang timpla ni soup na patis. Gamay lang, hindi pwedeng daghan. Suka, gamay lang po. Dayon, kining mga ahos. Bawang. Ini butang guys, ato ng lamason. Ini butang. Dayon, kining kuan. Kining sini. Lamansi. Ini guys oh. Kalamansi, limunsi ito. Tagalog ng mga Hinoon. Makalimot ko usahay da. Naman ta sa Bisaya, magta-Tagalog man ta. Para makasabot pang uban sa, para maintindihan sa iba yung mga sinasabi natin. Kasi tayo lang nakaintindi. Di ba guys? Ako ning anaon para malasa. Tubot sa gilid ng mga pangkuan. Mura na akong timpla guys, mura na akong ikuan. Dayo na naon nato ni. Yes, so. Ano guys, ako na yung marinid guys. Malasa na ni siya guys. Tuhon na ni ugma. Diba? Gusto nga naon. Mani be, hini mo be, gipultan yun be. Gansilyo mo ni. Gansilyo ni Giyan. Gansilyo. Gansilyo ni Giyan na ba? Para sa katitan ni niyang ni mo gihimo. Kuya, bitaw ba? Magetagan sige nagbulak mo. Ha? Awa. Gansilyo ni Giyan, di lalim, di basta-basta maghimo ani. Gansilyo ni be, no? Sana crochet mo. Cross oh. Kuya oh. Gibutan ko no sa lingkuran, no sa kita 15 naghatag. Gansilyo ra ba jud? Ha? Kuya kita ka bayaran naghatagan ha. Oo, di ba gansilyo na ma? Oh, di gansilyo. Oh, di lalim Wa ka na kahibalo da unsay nagbutang gani dong? Ambot lang kaya. Hindi na natin ito. Yan sa may mga classmate. Wala ka na siya. Yan, nalagi bulak na din. Wali huwing na nga. Unsay tagyan ani? Kaya kung iuli. Kuya, import ka ayo ba yun? Gansilyo na. Kuya wa dong. Akong sultian si mamita nila. Di ba kay bayot nung tangan lagi? Babay ka. Hala basig bayot dong. Yawa lang. Gansilyo na sa? Oh, gigansilyo. Ilalim na oy. Tagibutan og pom o. Kung na yung pum sa sulod. Nya Kuya mo boy. kuan. Ano, butang sa akong kwarto tong flower base. Di, masakpan naman na. Di makakita. Ginanap si Liway nakita nagi. Wala man ta. Ha? Wala, wa ka nung tana. Basig mo naglimod sa to kay ingon ay Paano saba. ko ganina? Ay saba. Ayan. Wala ba sila kabalo? Wa sila kabalo? Iyo, trip ko na. Ito di boy. Pum na. Nay, nag-admire ni mo gay. Tingna day, pasensya ka na lang day. Magtiwas sa atong trabaho. Gansilyo gid mo. Di basta-basta. Diyan sila bitang Di ba tuyo. yung ning trabaho? Yang kanisad siya, kuan sa niya. Ana na gipulupot. Ana, Kanang may gipulupot. kanang pula o green no gansilyo na. Alam rin ni siya Alam gikuan. rin. Kani siya gigansilyo ni niya. May sa siya mo gansilyo ay. Important yun di. Agoy, bayot nga ang tagiya ning kuligi. Oh, pag mo kabalo, grabe naman.
Ug di babae. Babae siguro. Nagani magpasaring-saring nimo dong kana. Mao na ni tag-iya ana. Ingnon na nimo ibalik lang to nako imong buwak dai. Ibalik, yata gibalik mo. Isa rin yung kabuo ko. Wala gyud jud. Tuluha. Iya, wala kaya isip mo na sa. Og gitulo pa to, I love you. Jimuna. Bago masira yung kon gay. Wala pong kahiyo. Kao na bagong kon. Nya naglako mo. Ay, kasi ako na i-display sa Oh, idis sa imong kwarto kay panahon na niya ikon. Kani hinatag ni sa babae nga ako kay balo. Unsa kabayhana naghatag Simple ako. ko nakakita na ay. Nagi nakakita ni butang na alamag. Alamag dangadlawon kuno kan sa eskwelahan, binuang nang gay. Naji nakita nagi. Apakato pa ko dito ge, ag ingon gid ako may sound sa kay naghatag dito sa buwak akong apo. Nakuro bubuton na. Sigag imbestiga lagi maka kwanta ka kinsa. Di, kung wala gina, basin naman yung mga classmate babae nga sa'yo jud kay mabot dito may magabri sa room. Mo nay kuan mo kanang Wala rin, suspect. oh may di mo bitik-bitika ba mo bitik-bitika. Suspect sa, di sa pwede. Oh, bitik-bitika sa ba. Taga diin man dong sa bukid dong. Sus, nagugma na nagkuan silent. Higog maglo sa ilin. Unsa? Nagugma mag-silent. Para kapapa nimo sa una ba? Wala sa kay balo na higugma day. Higog maglo sa ilin kay. Parang TikTok ko na, Jimo naman. Muna na yung istorya kay kuya na kay istorya na. Oh, nagog mag-silent. Higog maglo sa ilin. Higugma silent kaya lang gisekreto. Kinsa kaingon. Mindot trababuwa ka. Panguyaban gani kadung ingna lang yun dayon nga. Ay sa karon sud na. Kuyo, panahon kon kay babae na may muhatag buwak. Maguman sa tas tong trabaho. Lahi na bayitaw karon dai na pre sa una nga ang kauwaw pat ang katubang sa mga lalaki karon ang babae na gani I love you. Ang babae naging I love you. I love you. Ang lalaki mabigla ko. Oh, I love you. I love you. Ang lalaki sa dara bagang pakakita diha sa TikTok nga agpiyong-piyong gid ang mata. Agpiyong-piyong gid. Ang panakmon gid ang kanta-kanta. Dagan sa nag-comment. Oh, aginon nin I love you. Ikaw, gibiga ba ni bayana I love you sa lalaki pag inanaila. Muli karon kang giyan. Mindot trababuwa ka. Ginansilyo man. Muna inon nga rose. Wa pa mo bukad. Tulips muna. Ha? Tulips muna. Tulips? Tulips? Ah, tulips. Rusa man yun na ilang buwak ko, naungsan. Ang sari tulips. Tulips, tulips. Ano ko? Buwan ka na. Oh, sakit naman ti dyan. Kinatawa.